seberapa syarif porte. Ada ni kapal mani arakan nama ilekan nam dulian nakata. Mata wala kami atai dan wakil. Allahu Akbar. Pak arasio penuh matanya na, kena berjubu matanya na, tapi gunung tu pernah matanya na. Matan. Napa yang mitip yang matari yang kane na, na minitolak ka magsutungan yang nakageda ka ng makasinaputa. Tadi nama pihak agama. Atau nak nisu katutungan yang katia. Dia nga mga benda sa nga mga lokstano na denda Romeo to sa mga mga inatan daw na Romeo. Ako sa mga inatan. Na sa mga lokstano guni, nakumani ko mala diran ni kang ginawa. Mata nakapiyat tigid makalima na ayan nakataw niya ko pwede na tigid minsan. Na sa katanong nakapupakawatan o bangsa, nakapupakawatan o katutungan na yan. Allahu Akbar. Na sa isang mga sarwang na apiat tigid makasapulo na ayan na sinalubera na insan. Kau to tigid ka na ng tigid minsan. Na dito nakanugid na tigid makatalapulo. Na dia nga amaran ng tabir, ada ni kapag tigid makatalo niya, na dito pupakalimpatan ka. Di naman ang kawat-kawatan kami nga tigid kami makatalo. Ay panugod tigid makapat. Pamanapiak tigid makasapulo na maranin na nananumber. Ay maranin na nananumber. Pamakakapan number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 10 na maranin na nananumber. Allahu Akbar. Kauwaya kapipikiran ako pa na kanalang na tuwanin ka na bapa ka, nabubuo ka na pakiwatan ka. Naguya makakanin na tigid ka minsan, na ibatin na kadin na magkakitula ka tunganin ka. Nasa mga loksano, nasa kulungwebo, di sila makagkakaila. Na di sila ni guguro ka asubra sa piyate ay sila sa tao. Ay daw da anay, adaw gare. Anda ka din sumiyo nga miya tiada kan sa kadin maila miya gasta ka, miya kuha ka mapia. Naman ito na tabiyata, makatuna ka ng panakapada ka. Tabiyara ng mga beka, siya kaning ginawan mabunida ka. Mabanda ka sa pada ka ng labangan di sisala sang dane, assalamualaikum. Kau ni inakudak na mga seminar, na may papsik na sinta. Kenapa assalamualaikum daan ya? Aduh daan ibu tate anak ka. Long time no to see you. Aduh daan kaya murah-murah hangal lain ada kan. Tinggal gue ngapa dah ini petuatian yang sisi aku sawal yang mana miat tinggal sekali. Sadaqallahu al-azim. A'udzu billahi al-azim. Manu makai itu mani. Manual ini sound system masih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagalirum na ditanuni magbagay arila siyang kaya ditanuni ka timu-timu para kawagama sa kapapakaw makarakano kagaya o siya kani pagising yun ay nakabayakan na makanantakta ugay na so kaya tawag ilang ng kaya pagariyak na manager yung nasa tabi yung kaya mga babay niya kaya labi yung diyan kasi hajani sa usiran na magariyan na uso mga darunupayran na tiga ka na tundo ko man na ba ko buhay niya kaudas
Pupundo ko sa eskwela. Diyan kaya absuan tanong na pantagboy ako mga ginawa tanong. Gagaw tanong ako mga ginawa tanong. Kenapa ino tanong ako suwa kaan tanong kau manisyo kada tu Allah. Kaso kada tu Allah na kada tu yan. Oh, api langu penatau ko dunia na mungkir nada aberam kelebat ko kada tu Allah amai tu. Ada mga tao apa kailan ka? Ayak apa kang babatarin na malubay Sulawas. Oy. Udina pada ko kada daalan Sulawas yan. Di sabatero Abdullah bin Mas'ud. Tatigina innakum tarawna al-kathira man ashun nasa. Man ashanun naso. Adina tigina mga tao apagkailan niyo mapipia ang ginawa niyan, mapipia Sulawas yan, mapihilti, mapikangulawasan na kada ayamaan niyan na sakit-sakit yan, agring-gring ulawas yan, ugay na ayat itu mana asya sakit na so yan na ditidiligan api man ayamaan niyan na ada na sakit to tao di mapikangulawasan na kamaniwang malubay na ayat importante na suka na ayat tatagumpia akaulitan sa iman na paratiak wallah. Ada mana tugu Abdullah bin Mas'ud mga tawa pagkailan niyo. Ayang maano niyan na sakanian na di mapikang bubulawasan pada ko ayang maano niyan na kalulubayan ko kalubay. Ugay na niya kapiyapay po so ada sa gito po so yan. Aman ang kapiyang bida yan. Agi gilakwan na ada na bagkasala ka ipapagamugura ka pano pada ka gari daani inusa ka na ikakalimu ako Allah. Ada abang ka na pagkagedam so sa pulwa patapulwa panyakit na bumupadi natakin na babsa tabiya na ayas siya sakit na dia po so yan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Da imanun, da aparati ang ku Allah. Ino man siya Allah, ayaman na pagilinuan na napuso agu galabak kamapia. Kana ba niyang pagili ayaman niya nalawas? Apa maka ayang pagilinutam na buntad o di nalawas? Nalaw na kolor, na kolor akal. Matano diya na pakasidawa akolor. Okay, nasya Allah subhanahu wa ta'ala na ayang pagilinuan Allah ng koto amalinis si puso. Malinis itu. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na may alwinian. Atina inna Allah yarda lakum as-salata wa yakrahu lakum as-salata. Mata na tumu Nabi ikababirkan wallah ang kaatulubatan. Na ikabudurkan wallah ang kaatulubatan. Anto nang kaatulubatan ipakababirkan wallah. Antum na italubatan ikubaberkatan wallah na paganeron na anta'abudullah na syukasimba ang kakwallah. Ikira amat tatago ka ko simba kwallah na tantukan na pagkababayan wallah. O di na matatago ka ko seminar namya padaka ko pagkababayan wallah insyaallah. O di na matatago ka ko sambayang na padaka ko pagkababayan wallah. Na matatago ka ko kapambati ako Quran na padaka ko pagkababayan wallah. O di na pengurukan na kasya wallah. Igira atana wa kagagawin na maapadagka ko mga tao simba niya si Allah apag kababaan wallah subhanahu wa ta'ala. Ayam ya'alu nabi natigin na salas kullu ayn baqat yawm al-qiyamah langun tubuh nabi mata sa alungan na mauri na langun din pagagurog sa malaakagurog na ayabu tubuh nabi yung pagagurog na din ka atalo mata Salasa a'yun, dalawa mata na di mga tao apakalindungan wallah, pakalidas na wallah ko mga mata sa alungan ng mawri adi pa makaguro. Ino po na kimako masautaw sa hari kema apunguro, adito ni papata sa panganarakaan wallah. Kailing naman ng mga tao siya na pagkailing din sa alungan ng mawri sa mga tao mga naraka kading guro.
Ayat na mala ipung guro kira na kasindit. Kasindit mala. Kaaya ka tiro Rasulullah na tingin an nadama wa syarrun nadama nadamatu yawmal qiyamah. Ayat tu Nabi Yamia karata-rata akasni. Adaw na nakasni na ame kasindi sotaw sa anong anak kiamah. Diti pinakakritika na kasni. Kahaguro ko kaupama ka tu Nabi kasukala akaguro ko mga tao sa anong anamori aluiran na timu-timu unsulano-lamo na lansa, barako, pambut, awang, napakatasan sa diyon ko to ano ang mga tao ko na natakang pabansama